So manang, so syempre, di ba, madato ka na ngayon, masusulti mo talaga na may kwarta ka na. Igo-igo ra pod nga maka-afford ra pod siya sa amo ang panginahanglan sa Panginahanglan sa mo. bukid or makakuha na pod siya ganang makapalit mig abono ug mag-umami, Mm. makapalit mig unsay mga panginahanglanon, makakuha nami maka-afford na pod. Provide na. So Dili gid until now manang, hanggang ngayon, nangguguna ka pa rin. tabangan ako akong mama kay akong mama is hilig kay garden. Natabangan na mo guna. Adlaw-adlaw talaga yan. Dili pod kaayo, kana lang kanang mutubo siya gunahan, tabangan para dali mahuman. Kay akong mama grabe. May kasi daghan kay utanon. Napakadali nga mabuhian ng tanon. Why not yung mga tanong mo doon, ibang babaligyan mo dito sa ubos? Or kayo lang yung kumakaon? Ang mga utanon namo, ang abot po damo sa mga utanon, ipanghatag po damo sa mga silingan dito sa patag. Hindi nyo pinapabayaran? Dili. Amo lang po i-share. Bahalag, ingadto lang pero kinasing-kasing man to ng mga paghatag. Diba? Napakalami Okay. sa pamati. Kung sino pa yung naglilisod, yun pa yung manghahatag talaga, nagikan talaga sa dughan.